morning mga kagahi. Arangkana ng mga lagan. Alas 4:55 sa buntag mga kagahi. Di anay batang nawakwak. Matumi karon sa bungad sa Panoramic Park mag sunrise. Oh, tuloy ang laag kahit meron tayong baktin. Agjawi din na nimo. Okay, let's go guys. Okay, ngit-ngit pa. Langit-ngit pa. Yeah, mga laagan sa jujug pamakod. Bitaw sa jujug pamakod guys. Alas 4:30 to alas 5. Aga ko guys, mauna na ko dato sa gawas kay maghuwat ra ko nila kay ako may magsirado sa gate. Gahapon magud kay gasabot nga matug Panoramic Park kay naya mga amigo ulit si Mar tanaw ko sa vlog hapon. Ja wa may nagita miaw. Kami ray madadyon. Ngit-ngit pagadud guys, medyo sigar man na inyong mata makakita among tarong. Kasi magagait-ngit pagadud ka fog lagi ni ron madyo makaabot og fog. Pag di arami sa front mga kagahi kaya ito ramang pud mi sa barangay road front side namin dito kay erong kita sa view maitik sa gatos sa likod gusto dyan makakita din nga na liraw-liraw kaagan ka dyan itong baby liwat naman kuno na sila liwat ako na bata bolam ka kamusta naman mo diha sa mga pag-upang balik utana sa vlog iba ko busy mo salamat gyapon kasi gitanaw. Nanabot tayo mga bagong subscribers. Welcome mo sa channel. Labi ng mga ganang pareha po ng mga kahit mga istorya, mga bago. Dagang salamat din sa pag-subscribe. Sa mga daan. Hello, shout out din sa kanan. Dagang salamat sa inyong pagbalik-balik. Labi na sa mga solid din nga. Dito mawa sa comment section. Comment ka dyan. Dagang salamat din. Bisag di mo na makapasok reply. Maningkamot ko. Bisag maharta na laman. Hi, dagang salamat. Oy, ano ba na nga? Siya. Oy, hello ka. Uy, kuyap-kuyap man. Nanggawas ng mga muto-muto. Gawas ng muto-muto. Medyo ganito rin guys, kay siminto na. Makalapot ng mga 4 wheels before kay motora man. Wow. Simentado na dyan. Nag-fog lang mag-among sakyanan Nang di ka dyan maglaro. Pero tanaw mo ito, Panoramic. Wow! Uwa, buka ito Panoramic. O, di, basta. Basta, Alicia, Panoramic yun na. No, doon no. Doon na ito no. Basta, Alicia, Panoramic yun na. Kung may kasagara silang logo, ano kita mo ba? Amang mani, ito ang kwandan eh. Ito ang mga Nationality. tourist spot. Lingawan ito tanatanas mga kuan. Oy, butod oy. Ay, kaduha pa ni. Grupo. Oh guys, mari mo Panoramic pangitalim dos Kuya A. Tsa. Kuya A. Company Ano yung mga tour guide? Amigos. Kumusta na? Si Kuya Lando, Kuya A. Tantad pud may makarhi dari. Lahi na day, ini gabutin mo dari. Dani na doy, dani na ka na nay magkuan kag entrance. Nanay mga turista to daghan. Balhin kuan guys, guba mang udit to. Ilan naman day guys? Mani pangitalim sa mga nga mga makasaligan. Kasaligan nga mga tour guide. No. Nga rehistrado na sila. Saligi pero ayaw laomi. Nga na sila. Uy, naghanag mga guest, mga taga-Gindulman. Picture na Dalton. Imong ampay nga laang, niabot na dito rin eh. Matutas bunga din dyan, kaya matanaw-tanaw kuan. Puntod. Waka ni amin na imong angkulo, aw auntie, maglibog ta na ayaw, call. Silang dong igat. Grabe mga laagan Napas tengas karsada nanggi padidi. Kita sana kailangan alas 6 na. Ilas Panoramic padidi. Ningari ra jud sila padidi. Mo ra jing arhi jud. Ari magdidi. Tono. Kay tapi ano ba may giingon sa bata nga atos Panoramic kuno siya magdidi. Ikaw sa gilogo sa di. Sakto jud kuno ka, isi sana. Ani rag mo didi no? Dala ko na pa. Ajoy butang di. Kaya makahugaw. Guys, nisaka si Medaris bungad para madaot ita sa kuan. Mga bulubundukin. Nga nagpurma-purma na bulubundukin. Tingnan nyo sa aking likod Ang ganda ng mga nabulubundok-bundok diyan. Paliw ko gawit sa bibi de karijat. Mangihi kong ito sa ko kalibunan. Bibi ahong panawat. Biisil ko. Mangihi sa ko. Pwede na ko mangihi dito? Ano ako mangihi sa ko. Si Dalton guys, kaduha na nakari ni ari pa na sa katong ni ari bito sa Tililian sa amo
Pero dan hirami taman. Puhon nami musa ka dito og makalakaw na si Dalton. So happy nga karon sa una kamarang dasundoy karon tulo na me pero anha sa tos bungad na kay bugat man kalukdohon. Ano, bugat lugdohon no. Uy, oy. Picture sa ta. Ha, dagang kinagkasugang bisita. Sir, lang. Sir, laki naman lagi pa ng motor. Ang motor. Basta na ko yung pahuwang. Ano naman? Practice pa galing wag. Ay, lako, dali naman. Ano yung pwede? Ano pwede? Ano sa truck? Asa mas tail eh? Ako to pa niyan. Kasi nang bias puti. Apa kami dari? Kapoy mo din magpunaon ng ato. Kisa may buka ban? Ito. Ako ra kay humang pagmangkon kay nakilupong sa ilas ng food. Ito ko kurunto. Karon, Eh, nagupuwat ni to. dito ka? Dito lagi ni. Send ko picture ni Dalton ug ako. Mo na mag-adto sa Jo, man pud ay si Ja. Ha? Dali. Magkape ka. Kani motora mo dagan man. Iko ani neutral. Dahil tabangi sa smart drive eh. Isa motor ka mudagan ko no bisag di pataganan. Mudagan ko na sa motor bisag di pataganan. Tabang isa. Sana ligid na gid ang motor day. Tabang isa kay motor ko mudagan di pataganan. Apaan? Kuanda ka nang ibali. Oh gaguang. Yan boss ko pa ato bang. Isa ganahan patalikod kinuha atras siya. Kaya pangubos. Ah. Agi mong motors Manila, ang sarap to yung motor. Ah, ang sarap to? Anong ibalik ya? Ang sarap to, sakay na to sa una. Sa una nagpractice pa ko. Ang sarap to? Anong ibalik ya? Sakay ang practice pa. Practice mo, pero tapat-tapat ni ganda ko ang track. Yes. Asa natin gatuan? Hello, good morning. Atos SM ba tarad to? Sa to? Ito bang gatuan na to? Alami rabajadoy, alami saksan lagi marang hatuy-hat, hanutoy-hanutoy. Liara! Hi! Wala ka uban vlog sa unos Manila Tagalog pa ko karong bag-o pa bitaw ko nag vlog, nag-practice pa lang ko sa kinabuhing vlog. Kinabuhing balagiris. Ta, mga pita. Hello. Nimo. Kasi yung gasa. Tulon ni ka buok ba? Gigasahan ko. Sir, wadyan na walang kupas talaga to smart. Asa katugot patanawon sila kay. Tugpo kanto na kasi yung bahay nagpuyo. Pag ganin hamag pay pautanga lagi ko. Rumah to. Salamat sa kalamay, Mars. Grabe kinakusgan ang bisita dapat di. Tsokolate. Dalton. Muli nang tako kay pangita na ko sa bahay. Sasus, ada uri. Pwede mo magsabot pa isa. Dali Ming. Wa kay di mo pamata kay. Hello everybody, hapon na guys. Karjut ragang bisita ganina. Kay ga kuan man si Ja. Gadali kay ako na po sila family banding. Pero yun to mabalik naghapon wa jud kabalik siguro na busy jud si Ja. Atong kuan karaan nga kalugoy dito sa Manila. Amo ara pong parente. Karon guys, ganina pong palis ni si Rosalia kasi magwang gi taga-brook gidadaan ko og ice cream o pizza. Dapat ni pizza dia. Wah. Ya, taran! Cheers pizza mo ni famous ng pizza dari sa Mercado da. Wapain taon na mo naguhing. Hanggi panitan ng buongon. Kare, dapat rin ni Terry gahapon diyang gasa na ang panitan niya marang ni anam na ka. Gilo ba sigma? Lata. Panitan kay kan unaraman siya ba magpanihapon. Ang ni pisa ra ba dek panit hapit sinuna ma lahap na ah. Lahap jud hapit nga lahap jud. So, gidaan ko sila mayor ganina ice cream, daghag nga bisita na to diga. Dengan po pangabot. Hindi pa po ko kay kuan. Dugay na po mo makita si Sung Mayor kay 4 years na po si Ritus Saudi. Chika-chika gamay, yodowa. Ja, wa ko mag-vlog ng palis kay si Dalton gamaoy-maoy. Pero guys, namugas ko kay pag nga na sa ipon gawas nagdari. Naana jud. Kahapon pa man muning gitib dagat sa gipon nagpikas. Mao na pika gitibon. Mo lang sige si jag itek-itek gisapot. Sakit man gud na. Hubag ba dyan ang ilang labios. Mao siguro na siya. Stricto lagi ka adyo. May raganing kuan na itek.
Sige, bugot-but, sige, yaw-yaw. Lagi puslot na. Yun, magkani. Pero sa pagtagak siguro nila, tusukan siguro. Usok-usok. Diya, kalamay, dahil pa may isa kabuk dari, doon magkabuk ihatag ni Mar, ganina, isa, tang ihatag ni Tili, huwag sila mulaag. Ini nila mag-ari nila, kahit di ang puna mamurto. Pag ganyan, nabuhing na busa, kaya arap na naghanan. Diya, arap kong kanisa, pag ganyan, palapi. Idadaan po ko na ijawag chocolate. What's anak? Ang kaan ko ganina, ning huot, manong kong dughan. Nasa bulso na naman kong tamis. What's anak? Si Undir, ang kapag ganit. Unja pa manikan na mo. Ano naman, katasan na ka? Arang luya, magpapunit na nanay? Usus, magpapunit naman eh. Arang luya? Kuha ba? Ano man eh? Luya man eh, ngani, susus. Uy, bata, uy, kaya, sus, nang rapit na o, namira na o. I-chatid mo niya akong baby, oy. Nga naman niya, sus! Pwede daw. Gimi o, kakailagan naman lagi. Kasaman ta? Bato tayo ito, magduwa ta, mag-play tag balls. Daghan man yung balls sa mga guys. Nagisapot lagi ko, kaya na ako ingipon lagi ng ngat-ngat malagi. Ang didi ni. Nagisa ka lagi. Lah, kumbati. Kumbatik pananggat ya. Kumbatik pananggat. Mana? Mana kong pananggat, guys. Adto na po kong tatay. Uli raman nagmananggat. Makahilwas na raman eh. Tatay. Magtatay na raman eh. Gusto na pala po ko sa tatay. Kaya man naman sa pananggat. Tatay na po. Tatay na po. Yung diaper na, naisod. Mag-ilis na taron. Nala magkailisan kaya maligo na ta. Gas diaper. Ligo mag-ligo na mag-ilis. Wala yung kasrendiran dyan si Kid. Ito na po tatay. Nasuko na po si Sakay. Ito na po si Tatay. Ningatad si Sakay kanina ni Mar. Uy. Gakus. Uy, pa din na magpananggat. Wala. Pa din na magpananggat di ay. Dugang pa dahil ko guys. Nanggat pa rin kong dugang. Himus. Ang kunot.